Sang balay. Sang balay. Kabaluhagang. Gang din. Gusto na ko. Gang, ipusanay gang. Sorry. Di na gang ang trapo. Sandali. Tanggalon ko. Nga, nagsapara ka lang. Kasi kung pwede, kuhaan na itong trapo. Dali lang. Kabalagang Nganong nangausik O man. sige, trapuhin na. Trapuhin ang lamisa. Isipirit mo ang pigol sa sabaw. Sige. Ako'y bahala na. Dali, nayabo. Saluda gang, saluda. Nayabo ang... Dali lang. Gang. Nalamit. Dali lang. Dali lang gang. Layabo ang arinula. Ano mo naman nagkikuha ni Arinola na rin ni Lola man namin? La! Ay mo Arinola na rin lang. Ano mo naman yung magkikuha ni? Kalipat ako! Sino ako? At ito naman ang yabo sa salog. Sus! Maria! La! Huwag ka mo naghambal nga harap pagalinaan na. Lola, awa na. Nasayabo na, paano na lang na? Nasandadan ni Ang Mika. pataw, isipirit sa sabaw. Lang naman yung mga pataw, la. Ano ba? Si Lola. La, sudla lang ko din. Hoy, kagapon ko pa iniging bakal, way pa ini katilawit gamit. La, sa sunod gani lang, Arinola mo, dili mo pag-ibutang diri. Ay, sus, Tanawa, lang. tanawa, nagkatag ang pataw. Hindi na yan, no. Nilagay na kibiil ina ato yang arinula ko tinto nga ginagamit sa akon. Ay, Way ko pa hindi nagamit. Arinola nga yung magibutangan ng KBL? Oo. Ano ba ang problema? Pag umanin eh. Sabi ko man kung ano ning sulod ani. Ano yan man niyang color lagi nga yellow man lang yun eh. Ay, di siyempre chicken curry na. Chicken curry. Chicken curry din na. Chicken curry with La. matching curry. La, sa sunod la dili pag-ibutang dira la ha. Di, sige. Abi man lang, ano na la dito na sa kusina la. Bahaw na kulbaan ba ako Sabi ko man kung Sige na kay may istorya pa ni Mika. Sige ha. Grabe man ang pamalhas nyo nga doon ha. Mabugnaw ang panahon na gano'n ka mo. Ay, la, nagsumba. Aga pa kami la, nag-practice kami sa kwan la. Nag-exercise kami la. Sige. Sige Biyaan la. ko anay ka mo ha. Salamat. Biyaan ko anay ka mo ha. Sige la. Oo. Suguran ko na ang akong pagsaysay. Ay, di kagawas na si Lola. Sige ah. Nakulbaan man Kulbaan ko, abi ko, Arinula na. Gan, Sige. klarohon ako ni ba? Ano ah? Klarohon ako ni. Gusto na ako patukod sa tagbalay. Di bagang giambalanta na ka nga. Mas maayo nga unahon na nato ng pagpakasal. Anong pagpakasal? Di gang siyempre, bilang isa ka babae gang, kumbaga daw, amuning mga pangarap namon bala nga gusto matabo sa amon nga kabuhi. Nga mo sina nga kami makasal. Pero, mas okay gud na nga mauna ang balay, di ba? Mas okay man ang mauna Gang ang siguro balay, di ba? gang kung makasal siguro tagang apos naman lang siguro na magpatindog sang balay gang. Bahala da balagang balay-balay lang. Imo abi gusto gang kuan gidami gang eh. Sa bagay, imo man na kwarta. Mas nami man gud nga pagkatapos na to, matapos ang balay. Di ba? Mas nami na nga kung pagpakasal na may balay na dayon ta. Gang. Pila man na siguro magasto sa pagpakasal tagang Kag isa pa gang, pwede man na siguro nga matamatan talang ang balay. Ano? Pwede man na gang atong plano na akon gang atong pangarap na akon gang nga balay lang bala, simple lang tapos hindi kayo kala sa materialis atong kuan gang. Ano nga klase nga balay na? Balay ni Tarzan. Gang,
Walay problema na gang. Miskin ano nga klase nga balay na. Mabalay ba ni Tarzan? Mabalay ni Batman? Kisa Basta gani impor- kang ah, makatulog mang bala kita nga. Di ba? Makatulog mang kita kisa gani nga nagabalay-balay kita duwa. Ikaw ang nanay. Ako po dang tatay. pero gang, mas naami gid kung Init tunay tubig. Init tunay tubig. init tunay tubig. Aga pada mo bisita. Galing puro lawan. Ganigin lihog ko si nanay. Kay wala si tatay. Init tunay. Dami kayo! Init tunay tubig. Padamay. Awa lagi. Ay kaya nag-init si nanay og tubig. Kaya wala si tatay. Sige na gang. Gang, gusto na ako, gang. Gusto na ako. Unahon anay pagtukod ng balay. Gang. Siguro gang. Diri po. Pwede pa man kita diri wala ka stay. Mas maayo nga. Kasal kita. Bago kita magpatukod sang balay. Pero gusto na ako Importante gang may apat ka poste. May kartahan. May Ang kusina. May comfort room. Ang importante, bahala datanan wala kwarto. Ano? Anong gusto mo? Anong simple lang kayo? Simple lang, komportable kita. Hindi kita matuluan sang ulan. Tapos, importante nga, safety pod kita. Amoy ulan ang balagang. Iulahitan lang na ng kasal. Ulahitan na ng kasal. Gang, Unahon na to ang... gusto ko gid balagang Nauna nga to ng makasal balay. ko gang. Gusto ko gid gang nga makasal ta. Maluoy ka man sa akon ay pamatiin man ako. Kaya lang pasang una gang ba, ikaw lang permigin na pamatian ko, ikaw lang permigin na sunod ko. Pero- Sige na balaga. Pero mas okay man, di ba? Kung balay ang una, di ba? Gang, Balay ang una, gang. Balay. wala man ako nag-ambisyon gang nga. Bongga kayo ang kasal gang ba? Akon man lang gang. Bisan sa kay mayor kita kaslon. Okay na sa akon gang. Bisan civil wedding lang gang. Wala naman ako nag-ambisyon gang. Nga magpabunggas ang kasal. Eh siyempre, igasto naton sa kasal. Gamito naton sa aton nga pagpangabuhi. Magnonegosyo kita. Kaysa sa balay gang, ang budget mo gang 700,000. Dapat na kaayo gang. Gusto ko man lang simple gang ba? Unahan lang pala ako kasal gang. Gang, unahon na to ang balay, gang. Maluway ka man gang ay. Sige gang. Tunga mo na gusto mo gang. Wala ako sang may mahimo. Pero kung amo ginagusto mo, sige pasugtan ko ikaw. Basta, Basta. basta, Basta. maligid ko sa paras. Ayaw, gang. Ayaw na, gang. Ayaw na. Hindi mo man ko pakaslan. Isuryaw na to. Isuryaw. Hindi mo man ko pakaslan. Isuryaw. Sugit na kakananay. Isuryaw na. Wala may kayo. Sugit na sa nanay. Isog na ba kayong nanay, ani?